Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Watog ni Wilma ang iyang anak nga maligo sa maong swimming pool. Gusto na niyang manguli na sila. Ni pugong si Chito, apan mapugsanon si Wilma. Katong gipalit ni Papa. Tugti na lang ko na, Will. Dili. Gabiin na Lindon. May promise ko niya yan mo nga dili ta magpakagabi din hi. Adto na ta. Chito, adto na mi. Okay, sige. Ihatod na mo, Will. No, ayun na. Nakay mga bisita. Ayun na, Chit. Salamat na lang. Tagsaray taxi nga makasuod din, eh. Og dili pwede nga dili ko ka mamatod. Paabot ako dali sa sakinan, ha? Paibawon ko lang sila. Sige na mo. Masunod ako ninyo. Manangit kong Jennifer, ma. Oh, sige. Huwatan ta ka. Jennifer! Jen! Milapas ng gisaad kong oras nga maulit ko. 8:00 pasado napit. Hinoon. Maikugsap ko niya. Ni Chito. Gipakuha pa niyang akong auto sa iyang mga tao. Ug tuan na ron sa shop. Sir, gipatawag pagkudukod nimo. Namita, padadi yung mga pagkaon sila, Wilma. Kinsang Wilma, sir? Ayaw na pangutanan na. Buhata ang gisugo ko. Ayuha pagpahimutang ang mga pagkaon, ha? O ipahimutang sa auto. Unya, mukuyi ka na ako nang. Asa mata, sir? Ihatod ko ang akong bisita, si Wilma. Sige na nang, lihok na. Pila ka putahe akong ipahimutang, sir. Tupperware lay sudlan ako? Ikaw. Bahala ka. Bali, 5 lang kaklaseng sudan. Oo, sir. Sudan, sir. Cake di ay, sir. Daghan pa ng cake nga wa matandog. Sige. Padadi cake. Kanang wa makuha iya. Oo, sir. Balik upat pa nagka-cake ang way kuha. Daghan og regalo nga cake si Inday Jenjen. Ipahimutan na yun sa auto nang. Ayaw paglangan kay apurado nang makipauli sila. Oo, sir. O pahibaw ako ha kung mahumana ka. Mag-ilis lang ko kadali kay gisingot ko. Sige, sir. Kinsa ka nag-iingon niyang Wilma? Kana tingaling babae nga may nga batang lalaki? O classmate ni Jenjen? Maog yung tingali na. Ana, mura ka sabot ko da. Ambot og wa balang ka kumasayo. Pero may kuyog mang bata. O kauban di ay ni Jenjen. Iya ka ng anak. Kadugay ni Lindon, uy. Nawili pa gid sa ubang mga bata. Naluilon ko sa akong anak pa. Gusto gid unta siya nga ma-enjoy siya. Pero kapiin na. Og dili sab mahimo nga patuyangan ko lang siya sa iyang gusto. Ma! Nanangin na ka ni Jennifer? Oo. Di pa yun unta siya gusto nga muuli ko. Milapas na manggod ko sa oras nga gisaad ko kang yaya ni mo doong. Lapas na 2 ka oras. Unya sila ra dito si Inday Glena. Bitaw. Unya, adto naman ka ta. Well, sige na, sakay na mo. Tuwara ang auto, matoy gamito na to. Dali na, Lindon. Salamat kay Chito, ha? Salamat sa kayo sa imong pagtambong sa birthday ni Jennifer. Enjoy kayong bata. Ikaw, iho Lindon. Enjoy ka ba? Oo, uncle. Aw, tito. Magtito di ay ko eh. Kay magtita man si Jennifer ni mama. Sige. Enjoy ba lagi ka? Oo, gusto unta kong maligo. Dili man musukot si mama. Ni promise mang good me na muuli og sayo. Sa'yo pa ba yan, ta? Lapas na kayo sa gisaad kong oras ni Nang Aling. Sige. Nang Merta, nana ang gisugo na ko nimo? Oo, sir. Gipahimutan ko na sluyo. Manguli na di ay mo, ma'am. Sayo pa man. Doon ay nagpaabot sa bahay ng ang manghod ni Lindon.
Dire lang ko sa backseat dong. Diha lang si Mama Mus Fronset. Okay, well. Ang gidin. Giablihan pa gyud nimo eh. Salamat. Naikog na kay ko nimo Chito. Gibiyaan gyud nimo imong mga bisita. Wala kay driver? Doon naman. Pero nagkaon pa manggod. Ug murang nakiinom sa ubang sakop nako. Wako lang tagawa. Ug sa ning higayuna nga magkapundok sab sila. Inom og beer ba? May siyang udasin mga tao. May gisulti ka, Will? Ang bahin ba sa imong auto? Ha? Ugma, muadto ko sa shop. May unta ugma ati mandayon to. Muhangyo na sab ko nimo chitbi bahin sa akong sakyanan. Madali lang unta. Wa man gud ko laing magamit ng sakyanan. Pwedeng gamiton mo ang usan ako ang sakyanan. Ayaw, uy. Sobra na kayo ang natabangon ako. Salamat kayo, Chito. Sultihan ko lang si Vic sa pagkamaayo mong tao. Daghan gid kayong salamat, Chito. Ambuton sa unta ka sa pagpasalamat. Balitaan gyud nako si Vic bahin nimo. Uy, nakatuog maning bata, ma'am. Kadayot, Will. Ako rin abli. No, ako na. Ako rin pukaw nang. Lindon, nak. Mata na dong, nenata. Lindon? Will. Alsahon ko lang siya. Listo na ba ning bata nga makatuhog? Alsahon ako, be. No, ayaw na. Lindon, nak. Nak, mata na pa. Ni anata. Abot na tama. Abot na, kanaog na. Dali pigunit na ko. Ayaw lang ma. Musakan ako. Bye, Tito. Good night. Good night, Lindon. Yaya! Yaya, niya lang eh. Sir, ang mga pagkaon, sir. Oh, oo, de. Ipagawas nang. Oo, sir. Kadiyot, ha. Ipakuha rin yung pagkaon, Will. Ha? Unsay? Gipadadaan kag mga sudan, ma'am, o cake. Nagsubra manggod ang giorder ni sir. Ako lay dain ni taas na lang, mama. Uy, Chito. Nagpadapa manggit ka, uy. Tapay mga bisita biya dito sa inyo. Ay, nagsobrang giorder ni sir, ma'am. Ipadara sabtos uban ng mga bisita. Mao na, Will. Sige. Isa ka na palihog nang. Sige, sige. Kuan. Gipasiga na ang suga sa ubos. Manaog na sinang aling. Kami na lang, cheat. Huwagit ko magtuo nga padadaan minimog sudan. Kadaghan na ba, uy? Mas mausik mong good og dili makaon. Gracias sad ba yan, dili ba nang beta? Maugyod, ma'am. Anak mangyod na si sir. Naaga na'y party, pa-cater dayo na siya. Ug daghan kay sobrang pagkaon, usay gani ihatag na mus mga bata nga anak lang mag-standby dan. Ay mabuhong ang mga bata, oy. Dako na nimong indulhensyas Ginoo, Chito. Mao ba? Dawil ba? Wala pa malagi ka musa ka? Gihatod ko nila nang o gipadadaan pag yudetag pagkaon. Daghan ra ba kay nang? Chito, usbon ko. Salamat kayo, ha? Will, kapila ka na magpasalamat, ha? Dili na maihap. Maikog na kay ko nimo, God. Gihatod pag yun mo. Ay, bebebean naman namon kung igpasaka, be. Ako nalay daan ang uban nang aron makapauli na sila. Kay topay mga bisita nila dito. Uy, ni apay cake, intiro pagyod. Ay, way iban. Ay, way iban. Ito apagadi upat nga nahabilin dito. Kataganda ini mo bring house, Dawil ma. Wala kayo di ka masayop sa iyong pagtambog birthday. Salamat! Salamat sa grasya. Ay, isaka ko ni Day. Usbon ko. Sobrang thank you kay nimo, Chito. Nang merita. Onya, ato na mi Will. Nang aling? Nahala, sige amping mo, ha? Ay, salamat. Kagdaghan na sudan, Day. 5 gud ko klase. Nay, embutido,
Lumpiang Shanghai, beef steak, pork, fish fillet. Fish fillet. Kalami ato day. Di na mahurot na itong suwa suso sa simana, oy. Nagkumong to pirwer ang sudlan. Tuwa po na ako, ibutang sa katong dakong rep ba? Ang katong double door nga rep? Hey! Hey! Day Wilma, day oy. Ay, tineng. Ha? Kanang ko anday ba? Kisulti ka na? Eh, kabantay bitaw ko, day oy. Sino ko gyawit diri, day? Wala di ka maminaw? Ha? Ay! Katulugo na tingali ka? Eh, paway na? May gani kay nag-text kung daan ako ganina sa pagpaingon ninyo din eh. Kay kadaghan sige padala nilang pagkaon. Ay, kaysa ba itong kauban niya hamtong babae, day? Iyak itong inahan? Dili. Iyang mayordoma, sinang Marta. Ay, nakaklaro na ko siyang naong, day. Maudi ay tos Chito, ang magtawganan din eh. Gwapo ba ya? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!